Okay, maayong hapon sa tanan. So, ato na pong tun-an ang Microsoft Teams. So, ang Microsoft Teams is software from Microsoft. So, sign in ta. Then, click sign in. So, usahay man good kay dili dayon ta kasulod. So, unsa kay na. So, ako duha ka book ang naa diri sa team. Dito yung team staff from Butuan City Division and then from Ampay National High School. So, diri na ako'y general para ni sa mga staff, no? Then we have inset. So, inset na himuon karon. Para makasulod ta sa inset, tan-awon nato ang calendar, no? So, kung na-invite ka sa inset, nakita na ang among schedule is 17, i-click na nimo, then join ka. Sige na. So, dili ka ka-join, ana, kay imo pang iset ang imong computer audio o ang imong mic. So, dapat i-mute para maka-join ka. Then, click join. After that, nakasulod na dayon ka sa imuhang team. So, waiting for others. So, kani, ako, kanang ako ang nag-organize sa among meeting. Okay, so while waiting sa uban, pwede po na ako mo-show diri ang chat, no? Kanina, nag-try me. Muna siya ang mga makita nato kung naata sa Microsoft Teams. Okay? So, diri ra ko kutob og daghang salamat sa tanan.